Sa sinugdan gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ug ang yuta awaog walay sulod, ug ang kangit-ngit diha sa ibabaw sa nawong sa kailadman, ug ang espiritu sa Dios nagalihok ibabaw sa nawong sa mga tubig. Miingon ang Dios mahimo ang kahayag ug dina ang kahayag, ug nakita sa Dios ang kahayag ug nga kini maayo, ug hilain sa Dios ang kahayag gikan sa kangit-ngit. Ug ginganglan sa Dios ang kahayag nga adlaw, ug ang kangit-ngit ginganglan niya nga gabii. Dihay kahaponon ug dihay kabuntagon sa usa ka adlaw. Miingon ang Dios mahimo ang usa ka hawan taliwala sa mga tubig, ug pagabayonon niini ang mga tubig gikan sa mga tubig. O gibuhat sa Dios ang hawan ug gilain ang mga tubig nga diha sa ilalom sa hawan gikan sa mga tubig nga diha ibabaw sa hawan, ug nahimo kini. Ug ginganglan sa Dios ang hawan nga langit, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaduha. Miingon ang Dios matingob ang mga tubig nga anaa sa ilalom sa mga langit ngadto sa usa ka dapit, ug tumungha ang yuta nga mamala, ug nahimo kini. Ug ang mamala nga dapit ginganglan sa Dios nga yuta, ug ang katilingban sa mga tubig iyang ginganglan nga mga dagat, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug miingon ang Dios magapaturok ang yuta og balili, talamnon nga magahatag og bini, ug himunga nga mga kahoy nga magahatag og bunga ingon sa ilang matang, din anaa kaniya ang iyang binhi ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Ug ang yuta nagpaturok og balili, talamnon nga magahatag og bini ingon sa ilang matang, ug mga kahoy nga nagahatag og bunga nga maoy binhi niini ingon sa ilang matang, ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw sa ikatulo, ug miingon ang Dios mahimo ang mga kahayag sa awan sa langit aron sa pagbulag sa adlaw gikan sa gabi, ug himua sila alang sa mga ilanan, alang sa panahon ug alang sa mga adlaw ug sa mga katuigan, ug himua sila sa mga kahayag sa awan sa langit aron paghatag og kahayag ibabaw sa yuta, ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang duha ka dagkong kahayag, ang labing dagkong kahayag nga sa paghari adlaw ug ang dutay nga kahayag sa paghari sa gabi. Ibuhat usab niya ang mga bituon, ug gibutang sila sa Dios sa hawan sa langit aron maghiwag sa ibabaw sa yuta, ug aron paghari sa adlaw sa gabi, ug aron sa pagbulag sa kahayag gikan sa kangit-ngit. Ug nakita sa Dios nga kini maayo, ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon alang sa ikaupat. Ug miingon ang Dios dumagsang sa mga tubig ang duot sa mga binuhat nga buhi, ug manglupad nga mga langgam ibabaw sa yuta diha sa lawan sa langit. Ug gibuhat sa Dios ang dagkong mga mananap ug ang tanang mga binuhat nga buhi nga nagalihok nga mitunga sa mga tubig ingon sa ilang matang, ug tagsa-tagsa ka langgam nga pak-an ingon sa iyang matang. Ug nakita sa Dios nga kini maayo, ug gipanalanginan sila sa Dios nga nagaingon, sumanay kamo, dumagan kamo, ug pun-on ninyo ang mga tubig sa mga dagat, ug padaghanon ang mga langgam sa yuta. Ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon sa adlaw nga ikalima, ug miingon ang Dios magpatubo ang yuta ug ibinuhat nga buhi. Ingon sa ilang mata nga kayupan ug mga butang nga nagakamang sa yuta, ug mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang, ug nahimo kini. Ug gibuhat sa Dios ang mga mananap sa yuta ingon sa ilang matang, ug ang kayupan ingon sa ilang matang, ug mga tanan nga mananap nga nagakamang ibabaw sa ibabaw sa yuta ingon sa ilang matang. Ug nakita sa Dios nga kini maayo. Ug miingon ang Dios buhaton nato ang tawo sumala sa atong dagway ingon sa kasama nato, ug magabuot sila sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug sa mga kahayupan sa tibuok nga yuta, ug sa tanan nga nagakamang ibabaw sa yuta. Ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway, sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki ug babaye iyang gibuhat sila, ug gipalanginan sila sa Dios. Ug miingon ang Dios kanila, sumanay ug dumagan kamo, ug pun-on ninyo ang yuta, ug magagahom kamo niini, ug magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat, ug sa mga langgam sa kalangitan, ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga
nagalihok ibabaw sa yuta ug miingon ang Dios, tan-awa gihatagan ko kamo sa tanan nga balili nga nagahatag og bini anaa sa ibabaw sa tibok yuta ug sa tanan nga kahoy nga mga bunga nga nagahatag og bini aron alang kaninyo niini mahimong kalanon ug sa tanan nga mananap sa yuta ug sa tanang langgam sa kalangitan ug sa tanang butang nga nagakamang ibabaw sa yuta nga adunay kinabuhi gihatag ko tanan nga balili nga lunhaw aron ilang kanon ug nahimo kini ug nakita sa Dios ang tanang butang nga iyang gibuhat ug tan-awa kini maayo kaayo ug dihay kahaponon ug dihay kabuntagon adlaw nga ikaunom. O kana nga naatay kahayag, naaptay bulan og kuan, bulan og bituon matagabi muni ginamas Ginoo.